yang gelbukian muka tataguin sa dunia. Pemanitan usiku Allah agian ka ialok sa tanwabain na ilan wallah sulang wadusanya pakablang wallah sukuburian sindawan wallah sukubanian na gusto di ka pakatalugda mo mga muretaw niyan sarata ginawa nagukapakabuko sakit o kapkailan kubutali inaira na mata na inalo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam kasungan ina isugat o mu'min na mardin na anda balas untuk ukatigran yan kata Nabi natigina ma yazalul bala bil mu'mini wal mu'mina bimalihi wa waladihi wa nafsihi hatta yalqa Allah ta'ala wa ma alaihi khati'ah. Dan na makatan atiu ba ko mukmin mama babay sa sota mo kiyan sa sumurya taon niyan na makapagawin doon na akalian anta ka sunjung ginawa niyan imasugat atiu ba lagi duga sa sakit at na inigkarata ginawa ka minisugat ka na masabar ka to matariba ka punuto ko Allah na angkatan ka Allah ta'ala sudusang ka sasadza dia ka akala atiwa nagiti kala abalas ay bugir ka wallahu subhanahu wa ta'ala dan nagusaw tao miya sabar yan so tiwa ko una ano kaya pakata na yan nagusir ko rin yan mga urip wallah na at na miya mangusiat miya ngon na si inaligugat o na piya busera at tiga ka na mababalo yung pagusena kan naanto na ikarag agya nga iya next atras piratano ginaswalungan na mo ato lang si tutulan siya penutulan ka kanudaan kapakayan na dirangan makakikilala tigin na ito na kaginwa ni wakwa pengusian matagal na miyakalala ko sa 3Ds 4Ds na sama niya nakatawan din asahan so di banguras sa saksi ang mutuan sa kalalagan ayakin ni murais na kong Quran anada ko din may lay so butal o batangya kapamakin nagbu kayo lima rabu na ito dengan namanya sugat ako abas napon roo tama ni man to dengan may lay butal la dunia na bigyan ako ko ustada sa Zaid ibn Thabit sa kasit ay ako di pamakinig tama sabi ni muray sa Quran sa pamakinig nasukan yung mga hadith na at na mga record na mga hadith at na mga arkas na diyan ang pamakinig na bini ipmuray sa kanuto nakagiman to na bida suka paganan iman to, suka paganan gua nih. Kailan na kuno na sama sa iman to, nababiyasikan sa walay na pagkaswa ka upama ka isikil ka ginawa ka kapakaswa ka. Kayo. Namiya ada penagih kaya kapaganan sa mga internet. Nalagi lagi kaya pumagusay na na. Kaya mana nila igiraan na hadith, amalwa ko rin tiga sa sanangan, to purun to hadith, da'if, sahih. Na bigilay sa internet ipang gumawa internet ato na ito ato na ikukumano ng mga mga dukto sa hadith di ako pa kailay na di ako di makapag-internet ano cellphone na ka na ditero manidikna na ka na ditero so kaya pangasunga ka na South Africa na ad na madrasa ro ano kung may kapangadi na dituturin lo na di pabakailay na kapkabati aming Quran kaya salah kamu ta Quran iran ro kapkabta mana niya na uskay bati o nabakailay na dingga din katawan ato ni kabati o ages kami na piklasan nami agi uta mga batang yan nabkabati ami agi bukapkabti nila ada mga anak Quranon, ada mga hadithon, ada fikhi usulangon o kitab kaka Islami
na adna ini surat saya kini surat teman na para sa dibekay lain yang ngarannya na braille. Mana niya na lagi dagiri losak na braille. Kedua kan na oras. Oras lagi ngari losak na mana niya na alas 8:30. Oto. Dia bukan kapte ano bukan nilai. Lagi mga ulit ko Allah Ta'ala ino ako na ino sa edaan. Kaya para di gano maibno tiga to na uta di mamanutul saraga kanuto watunuto. Mga ulit ko Allah bida sukawibuyag sa dunia. Ako sa kanan natugalin ang tanong ang kawibuyag. Say na nakagakapdiyesi. Nasisalo nga na mo rin na din nabasa ng kabata-bata. Nasukawibuyag sa dunia. Nakawibuyag adaban yan quality kapag na kaya kawibuyag. Ngayon. Kaya kay barateo Nabi sallallahu alaihi wasallam sa lagi lutaw at tuturog. Adini yan tetagir pa na adna walay niyan, adna trakyan, adna karumanian, mimba bawat tapan, kaya magapuapan. Naupagilaya nga. Nagyang utom yung kadagdag lapit tetagir pa yan, nasasate manuto akagagawi. Kaya nga mamsa. Sate man nakagagawin, namiya ka balero, namiya ka tirapon, namiya ka pangaromon, namiya ka bugawat taon, namiya magapuan ng pan. Namaga na usultawa dito taginap na peningil-dingil, na ded na banyan kili kung taginap niya. Lagi na nga, nigirami ni sulak sultaw ko nila makuba. Peningil-dingil ka, nalangon, umiyapupugwa ka, patumutan ka, mga muryataong ka, karumang ka, langon o pamilya ka. Napalaya si Radin Kibaga. Namiat tawan-tawang ka askabu. Yan ang itigwallah. وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادًا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ. Sabda na tigwallah, miya katali umakanor kami, matatarang bisakan. Sa langit ukiat nar kanong upagana yadi kanong makasusukle somong sa dunia. وَتَرَكْتُمْ مَا خَوَّلْنَاكُمْ وَرَاءَ ظُهُورِكُمْ. Dahil man ito nakiaganatan niyo, so piyaginasaan, nung bago niyo kung mga talikudan niyo. Kahiram yatay so tao na inawa, piyaso sala, dugayan nun pagigamak. So mga layargan ditar niya, na ay kapuspusan na maplitar yan, na barato adinis. Agito so ibungos kumiyatay. So trakyan, adinian pa kay gisan. At nakabayan na uman gawin na wawasingan. Ayaw pa kada ni Rano na duyong-duyong. Asodyo kaya pa sa daw na din kawasingan. So mga layar kay ganyan, malam kay ganyan. Nasi kumasa ang kapantay niyan, naknabog pa kay opas. Nauda opas na. Imbatan kaya na auto tiles. Allahu Akbar walillahilhamd. Miat tayo sultaw. Na miya karaya-raya suka benar hadis. Alagin kau itaginap. Tama na guraw kau pamilyan ka kumasa ka di dalam karo. Nabilangin nga sa pito boy kaputira. Di siya nampan makasundog. Ayaw mo manakala kay arga dani kung mga tao. Ari barbrad. Ayaw mo manakala kay arga kung mga ginawain ka, mga pagaring ka, mga lulot ka, nakagisisipin na niyawang kaya. Kaibat ka, anda ni kali o niyawang ka, nakeda nga sa pakay. Eftero nila nanda sumo mga paririgo. Kalutan yung na ko ba? Ipalabagay. Keda nga sa pakay. Allahu Akbar. Nagyan ka kawiyag-buyag sa dunia na ang ibibida iya kung kawiyag-buyag sa alungan na mo rin na sinda at nakatitina ba nga si irada ka panmatay. Apeso, tingin ka minsan na initulak ka niya. Na uwad na mamaratar ka na, di ka niya gugabaraw na siya upa ka niya. Na siya sa alungan na mo rin na pituro din wallah. Yawma yafirrul mar'u min nakhin wa ummihi wa abihi wa sahibati wa bani. Gana natin wallah so alungan. Apula ko yan utaw si pagaling yan.
pulaguyan niyan si inay nagu siya maiyan. Si karuman niyan nagu sa mga pagarin niyan. Daabasan ka titinabanga. Gina. So Aisha radiyallahu anha na pinutulian nagyan kaya haditha malumatas. Agaya mapipigiran na pumagusaitan. Biya kay sa tigay na alungan na miya kasuldrakan sa Rasulullah agito ikaw iniyan rak. Naruminda ko Aisha radiyallahu anha. Ini betadi na tigay na ulo niyan sawaga ko na teorog. Nasukon sa Aisha radiyallahu anha na di mamimikir. Kaya man yan na sa Rasulullah na ayron pinakamaraniyak kububayaan niya sa dunia. Ugay na si Salong Anamori na tetalibuda roon sa mga tao. Tetalibuda si Raro. Na miyakagurok sa Aisha radiyallahu anha. Miyakagurok. Na aminin ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na diya kaya pangararuro alo o Aisha sa parasya na miya lang agin sa Aisha. Tiganan to na figuraw kahay Aisha. Napitero Aisha radiyallahu anha natigina ya Rasulullah tadhakkartu yawm al-qiyamah tadhakkartu qurbaka minni fi dunya wa taba'ud an-nasi bi a'mali fi al-akhirah wa tadhakkartu an-nar fa bakaytu ya Rasulullah فهل تذكرون أهليكم يوم القيامة هل يذكر الحبيب حبيبه يوم القيامة يا رسول الله Kaya tuusan ang natigo Aisha radiyallahu anha so keswa-swa sa alungan amore. Yiti kaya pakagurang Aisha. Kaya tuusan ang natigiyan so kulaula sa alungan amore. Ayat title yan na Yaumul Qiyamah. Katawan niyo ang tunay man na Yaumul Qiyamah alungan nakatindig. Nasubo so katitindig umanga tao apunayaw siran sa kapuni kukukuman kada pun kapuni. Maka punso tao kukuban yan na malalag. Napalimod din talo sa akin kung tama bilang abalintad, amia pantapantar. Na tindig tano, sa punayaw tano, akapuni kukuman. Na amia panutula katinian na diyang ka-50 giburagon. Yan ang iketetrisan sa alungan akatibig. Naketo sana ka natigan niya Rasulullah askay pinakamaraniran na kububayanan. Nakiatusan ako manatingin na sa alungan na morena o manisan na pulaguyan o tao supniyan. Nakiatusan ako natingin sa kapakanaraka tanto masakit. Ya Rasulullah, eno mga day katusan niyo sa mga pamilya niyo sa alungan na morena, siniya na ipigis ako nabi. Eno mga day katusan o tawap kababayaan ta sa dunia, akap kababaya ito, nagkatusan taniyan mo. Napitero Nabi sallallahu alaihi wasallam natingin na hay Aisha na talaw betad amasa adain na ketusan o tao asa ka tao aman isa na pagapas niya na binonya ano na ipitero Nabi sallallahu alaihi wasallam tinapaganero na masa na indal mizan amay din nakapakatin lagi sa mga tao puna naging uto ako kuman. Napakikuwa wala sunara kasi saging utadar pa yan kaipagubay ko surun sarungan o mga baradusa. Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. An natiwala pito apay taon yan. Asupay tawa matatampar sa baba na ayak kayo niyan kung makatutundugo na matampar sa pulo na 70 takpa. Na ay style ko na narakanan na piano tulo ali na lagi duwalay apito ka ande na. Auto. Naandan ni kitadian ko sirun sarungan ng mga tao na pakikuha mabuwala so timbangan agito so timbangan ko mga amaltan. Ngayon, kabay sibayaran sa mga branaw. At tignan na sa mga branaw, kinasisa nga mga ito ni Kiluan, ka mga buklok.
Suwaki so kiluan ko amal o mga sahaba, kiluan ko amal o mga nabi, narutan urun kilua. Nakakala timbangan anan na miyapanod tulo o nabi, na bape soden so langit tagusulo pa ibetadun na malwago. Ada ka kuwa sa amal katubun ka. Okay, nakagyabitar o nabi ha, wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ul mizan. Yan na subhanallah walhamdulillah suding ka santi ka tirwa nagkapano iyan so timbangan. Aw tamla umabay na samay wal ard nagkapano iyan so paglutan o langit agusulo pa. Na dua timan na barukan yan. Kawanan diwa. Nagyan mo tatampar sa kawanan naron imbitad so amalamapya. Nagyan mo tatampar sa diwa naron imbitad so amal amarata. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Sa dinatig wallah sa mga panad so timbangan amal yan na mapiyak, naskan yan na makapagintaw sa kanggaya gumaya. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ. Sa din saya makapanad na so amal yan na marata, na ayat na mga prita na on na sunara kahawiya na yan mapuginay na yan mga prita na o yan mga ulit no Allah na ini pakay sa mga sahaba wa man istawal hasanatu was sayyat anto na yung miyaswa amay kami ka timbang sumapya na usumarata malagid siya kala na tiyo na biya ulay ka ashabul a'raf. Yan ashabul a'raf na tegun siran ko paglatan o sorga agusong narakan ay sibay siran ro. Napakurtin siran sa sisikan so may tumala amaliran nang gumaw din na wanda siran kiramig. Taman saan na mga amalyan adamilis na mga malaikat na sumusualay matawro. Nandun natin pitero Allah ya'lamu al-a'yun wa ma tukhfi as-sudur. Katawan wallah sudi ka pangandun siyan umata na gusungan ni napititik ko puso. Emana niyan na sumelay ka mapya, melay ka marata na palid nuto minisurat umamalegat. Sumelay ka mapya, melay ka marata paliran nuto minilista. Lelakawan ka mapya, kiyawa ka, lamo nuto minilista. Na kagyatimbangan na tabla dikiramig sa kawanan na dikiramig sa diwa na adna satay manon aswallay kisanganon na rokan kiramig na yakat pero nabi na saden sa makapanan so timbangan na amal yan na marata sa api ayaku amiumintan yan si kumapya na lalagi dulis wa hardan lalagi du kolpo nga kalayan nagupon may ramig si kumarata sa pera lagi tulis wa hardal na mata na pagka nalakan jutaw. Ano na tayo ni alay? Patawan wallah sunganin na pititik kularam ka. Sunganin amya pa niya to puso ka ng grida pa na na. Ginani kinitaman o masig na gusto mading kina gusto marit. Asangan wallahu ta'ala so puso kas kanyan ni matawro. Ginams. Allahu Akbar. Sama rin na mapulaw la sa ngalan at katimbang ako mga amal na kadinsan so kasiskata. Kadinsan. Tigo na biya tadro na manil muflis. Katawan niyo ang taon ni mga tawag kedua-duanan. Na tigo mga saba katawan namin ang tawag kedua-duanan na da dirham yan. Da pirakyan. Kasi simpitan sa kawayan. Tigo na biya di. Kaya tawag kedua-duanan. Kapag pagkaw. Ya'ti yawmal qiyamati bisalatin wa zakatin wa siyam. Diyan kaya tawa miya kaumas sa alungan na mori na ini dapulog so sambayan niya. Ini tabutun so dia katiyan. Na ini punduro oso puasa niya. Nakagamihan din roso kasi sikata. Wa ya'ti qad syatamahal. Pagkaumas so mga tawa ini pamanin taaka. At igabis. Tama na ni sa kasita na nakamabaya daon. Emana ni naguminiraw kami at tinggas ka.
Miamaninta ka sa miya kaysa. Naway, sumiyaw ka. Natigas kay miya tingga sa miya tayo at tiyatukod. Naskan yan ang misita sa satiman, naskan at talo, nagabeden ka so dua amini subraw sita. At tigim subamal ko. Allahu Akbar. Wa qada pa hada. So mga tawa, piyamaganta ka. Nagyan kaya kapamaganta na simple tanong. Epitil wallahu tahsabuna wahina wa huwa inda Allahi azim. May ito, makagagdamayran ko kapamaganta nagyuto na singko Allah na miya kalala adusa. Kaya kaladusa niyan na mas malaidusa so di mamaganta di sumisi na sa pantagapay tawakaba. Allahu Akbar. Oh, mamaritisa. Mamaritisa. So kung sa mga taliantaan na salungan na mo rin na pagkaw masundila irang sararab. Pagkatutuda mga dilaira. Na di gugunting ng mga malaikat. Na magunting na makatasma. Allahu Akbar. Anda man eh, okay. Nakapakakapiliran, no? Nakikapmuntayan man so bidiyo ba? Wa akala mala hada. So inutang ka. Inakal ka tamo. Nagyanganan na 2 lad, 5 lad. Pugutang na ka, pugakarot man na. Ay ako na piyakal kadusa na may ito adusa. Asumala adusa na malbuda kakatuling ikaw. Uwi na sumay ito adusa na gitim. Di nga itatapian na ayaw bisutong pagkaro. Tiga danib, biyaw ka sa 5 lad, bayad na kakabuna. Gito na, mini itong nutaw ta. Na tiga danib, biyaw ka sa 2 lad, nasawar ko iste ka sigupan. Brad, bugyaw ka sa sakon na. Makamasalungan na mo rin, nakagipuintaw itong mga malaikat, napalaya ko itong pag-ibayad. Nada, abayadaro, kamubayada sa mga dinar, mga dinar, mga piso. Ay kamubayadaro na mga amal ang mga pipya. Napakaw maging mo tama nga tao, pwede katrakan natin nanda ko mga dipu ko amali. Siya ko sa kasabay niya, kurang ako sa sabay. Makaw masupya maganda, tingin araw ako sa kong tapuasan niya, kurang ako sa puasa. Ruang ako sa kong tadiya kating, kurang ako sa kong. Tama kung miya patay ka, tama naging mo tapya kasakitan ka, na may pangayadi na tiyo na bis, mga pipya amal yan, na may kamalmalngan, na tingin na ya Allah, meron na sa amal yan, diba niya kami kibed, Anto na igisway. Natigwala o kheda min khatayahum. Nakinakuha nga gingan na nadusera naskap man ipo sayro. Miyaw rin kung bara sambayang o bara puasa bara diakat nasabab ko karakaian yung ar. Nakapusay niyan sudusa o mga tao. Pia mayadan niyan ada niyang penakabedi. Allahu Akbar walillahil hamd. Amay kapunan sukat timbang ako amal. Napalakaan sunara ka Jahannam. Palakas o pito apay ito niya. Wala immastathum naf'atum min adhabi rabbik la yaqulunna ya waylana inna kunna zalimin. Anda dengan ikalakay sa giyang ko tapay ito niya na sumupot. Na sumambra giyang ko to asam-sabra giyang ko to mayaw. Na may sugat ko mga baradusa na pagkalanay sa mga sapuiran sa kayo niya. Napapakaguraw sila na tira na daw miya bina sa tano kagidyo may baloy tano pag mga darwa. Allahu Akbar. Wa tara kulla ummatin jathiyah. May lain ka din na tigwala sa uman ipagtawa makaumplak sila. Saadan ni kalkay ko naraka dumidi na dumalagagyan ko tadaldalagyan na pemangyo tayo nagyang ko takoto-koto niya na dalagi dumalawalay. La ilaha illallah koto-koto na lagi kalawalay. Miya alaya suratul mursalah. Yawaddul mujrim law yaftadi min azab yawmiidhin bibani. Mandingan-dingan ubaradusa sa kasurungan yan ko naraka. Aba niya bumiprending ko apoy sa mga watayan. Barabidaan sa kawiyag-wiyag ruwag sa kawiyag-wiyag siya. Ba niya bumipagkalang ko apoy sa karuman yan. Si pagarin niya na gusto mga loksya. Na amay kon kasumarian sa kanya na kaya daan din sa kapdi ko mga watayan. Pitero nabi natin nalat maadun al-huquqa ila ahliya yawm al-qiyamah. Mata na pakaptutumanaan din sa kabnar sa kapamilya sa alungan na more. Naginit tama na kanindaan
Ini taman kabran. Ay paganaya sumarean ko kapamilya na sumama. Warrajulu ra'in. Agis kanya ipagipat siya ko mga pamilya niya. Ay samar na sumbagan ko mga dato. Nairan biya di pa kasugatan na sa mga bayi. May ang aroma sa maestra na sumasando. Nairan di pa kapang doon si karumanian na skanya ni montod sa walay. Kaya pagang niya, sumarian na sumama, na isumarian so atas tanggungan niya siya kong pamilya. At nga ginitaman ka na. O mano ba ka no pagay, natika na mister, daga-daga ka kanay, nukad na suka, da problema ro. Ugay na, kami ka ba kauntog sa walay? Nga di pa kasugat, di karumang ka, miya bali ang malamama, iya kalalado siya. So ba nagnagaw ni sumarian, so kasusukat. At namiyaloy sa Quran na walin nisa'i nasibong imaktasab. Rako ba isob kesukat yan? Dakabdar ka sa kapkuangaw. O di ganyan nun pala ka na, nada dusa niya no. Ganyan namiyaloy sa Quran. Kaya tas tangungan. O kapamilya. Naay pag-isya ko mga bubay. Nasuki ni pentag niran ko. Kabdar o karumayran. Ang sumamuretaw yan. Nagyuti pag-isya kira. Nakanabay sumarian ko na rin. Biya kapas sa mga watanga ko kaya pakapagator niya ko. So kaya pakapag-engineer ko, niya makapas siran, niya makadoktor siran, di. Ando na yung sumarian ko tao. Allahu Akbar walillahi alhamd. Gina, sobrang bumba kapagatan na niya. Ay, pitaro Allah. Wa nahsuru yawmal qiyamati a'ma. So tawa ini bagakian so kapag ada mati sa Quran na paguyag no Allah salong na mori na butas sa dua mata niya. May tama ka no. Disiran to kabati sa Quran. Mga papasang ikabati sa libro. Na ayapitan o Allah na kibura o tawa dinin katawan so kabati sa Quran. Qala Rabbi lima asyartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya Allah na ino akong kayo ni pakambuot ta sa along na mori di ako pakanuno asam na lang pakailay ako kukatatanguan sa dunia. Ani di ako nakalalayaman niya. Namay kaskano mapiyakay kailay sa dunia may susugot ka. Okay na da kapagana da sukabati ako Quran. Hak kabdar ka Quran nakapakaswa ka matya. Kenapa kailangan i-memorize ka, wait na, paliugat ka, makaswa ka mati sa Quran. Ay kapakalalabi yung Quran, si kulangwan ng libro, nasadya kapakalalabi yung Allah, si kulangwan ng kadniya. Nabeso, bismillah, nadingal ko ba't yan? Nadingal ko yan, makasalungan na mo rin, at tindiga Quran, yung bilay sa Quran, na minimorize ang naskan, apeso, bismillah. Nadingal ko ba't yan? Okay, nagkabatiya ka, namin kahit namin yung mapabirmaan ka. Allahu Akbar. When nagira ko rin sa manok na sa'yo na umaste. Hindi nga di makapakasya sa mga sumugaros BBC, bubugan. Ito na mong tawa. Ay nagato na ka di mataw magabdas. Miyak kalbul, butso ka pagabdas. Ubin na mataw tumubig. La ilaha illallah. Nagiging mga ulit mo Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya tingala punbag niyo makamakano sa alungan ng mori. Ato na ikiyad-biyatan niyo kumang mori ito. Ay no sa mga tangang para ni Papa Adi. Para di munda sumarya. Na may kaskano ay pagisirkan kataw na basta dipekto. So kambiyatan ako mori ito ka. Nasibo ko kubo na miya kuba na miya kagulok ka. Kaysa ay kumura ko miyatay na sumori ito niya na migagal natin sa dunia. Ayam yatru sa Quran inna nahnu nuhyi wa numit wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Matanas kami pubuyag nagupigi matay naguipsurat kami sumini panguna ko na nagalbugan nagusumya praradiran. Na sumya prarad ka kumulya tao ka nagena ni isurat. Naamay kami atay sutaw na migagan natin na murya tao niya na pesok sumiyang inada na pipa kawit ka na bakbak. Allahu Akbar. Gabiyagan so kubanga sa apoy. Temo so lang na bamiro sa dunia na sate man na rugo niyan na dinian mapar. Allahu Akbar. Inau dunia dua niyan.
Miarasa-rasay ka managuntaman ko mga wataka sa kakwera na mapya ugain na subsuk ipakadaya ka sa alungan na mo rin narong sila binidasan at namra na waputay nakaginadangan yan siyam dadangan niya mayan ang tao tayo na tigil na urak dan nabat tambayadan sa alungan na mo laman ang kabnar ka na nibyakan ka na disyo ka na talmo taging utama man na diningilan niya siya maini ama hukumta sa alungan na mo rin Oy kay nibgoy ngarak na miya katamo ka kumiya pangarama ko miya pasada og glass ogay na bininas ako ka kada ngarakan subuon su kapag na ko kwado ma. Maranaw to. Allahu Akbar. Again na nagimangorip no Allah. Man to asisiga sa dunia na apasangka sa mga mureta. Tiga di sira miya makala di mga tataw mate sa Quran. Naira di pakabate sa English na pangilay ka sa antay mapasangka tutor. Kapag tutoran ako, napesa pulong ibubuan niya. Naikira, agama, naisenso stat, nari, kuwan na kaso sang ibubulima. Nasobuso itu bilya na di utun. Nandun nga turuan niya sa malungo, sige-sige, tiyan na malap na kinika ko ustado. Miya dunia kapan. Allahu Akbar. Na mga pantagwa gaman, natigyan na miya dunia ka. Okay, naikira, ang balibog sa honor, nasa pula ulima gibus. Nakamuga sa alungan, natatantakan niyan, nakamuga po pagkakuan niyan, na may dusa-dusa pa. Pure, kekal kau syaitan ka. Mawarip na Allah, yan pagtutumanaan ro sa kabnar so, kapamilya. Yan na ti Rasulullah, ipaganay ada ketanu dan utaw, amay gatimbangan so amalin. Namata na din ko ni, kasorong ang barang doon sa kunara ka natin yan, lakat sa mga tao. Langon ang unulugan, nasara niyo kung maulugan. Kata sa karumah. Diyan ang binarangan namin yung tataya kasi nakibugul tayo gagawin yun, I love you, I miss you. Laro, pakausok ko. Ako makasalungan na mo rin, anak ko na, pag I love you, karuwa. Pagkadingilan nakagim mo ito at pipito pulo ka basta arantay. Kaya nga na narantay, miya panutula, iparantay ko pagkanarakaan na, idadato, natsataman ni Manto. Ipungo kaan na kunara ka jahannam na idatong lasunditaran na gusurantay na gusto mga sangkali na ayabu kapag unaw na amay kapag usar. Allahu Akbar kataw na kayaw niyan lawuti ala jabal ladhabal jabal sakrit arantay na ibitan ko palaw sa dunia na ketunag supalaw sa kayaw niya nayap na kiprantay nun ko tawa prantay na pagkanaraka na isukar sa karya na pagkalabot sa psodo niya. Oh, at yung subatan mo kamana-manain. Sarabilu min qatiran wa taghsha wujuhum an-nar. At manamiya panutula pakapendiditan sira na tigu Allah Ta'ala sa litar na tumbaga apotaw. Ablanga. Allahu Akbar. Katawan kay pinakamay to asiksa ko naraka. Ayira miya diskas so naraka na tigira na miya tay so mga kafir. Naikira miya diskas o surga na tignan miya gututan. Ano na yung pumasanga ko surga? Tiga limu o Allah. Ginano limu o Allah. Oy, limu o Allah. Okay, nakagian na ini betadu Allah Ta'ala binti ka na hindi ka unukit na di ka na ini kelimu. Namalong ang pendapatnya miya aloy sa hadith. Asati mana ibaga ko tawa sambayang na kiyotien ko naraka sa 80 ragon. Nasalungan na 5 waktu asambayang na yakatinga ko narakat jahannam na patagatos ragu. Na isa ka pito gawi na 2,000 aguan ugatos ragu. Na ay dapat ka kumiyang kasaragu na din makadapo sa masjid. Uwait daw tubat ang ako Allah na da mustahil ang maapan niya. Pagaloy na kanya, o bagalo-galo na makatuos ka. Makatuos ka ginawa ko, inaog, tayo na sa marak naging kindarenon ko sa mga. Ada miya aloy sa Quran. Di magistorya sumiya ka naraka na gusto miya ka surga. Tigo na miya ka surga. Dari sa mga tipiduga. Dari sa mga salingan tanong. Tira na diyak nakikilay. Tira na ako nakailay pangilay tanong siran ko naraka. Naad na kamuntero. Kana ba po na kaning ito asali da tibiro kapamikiran sa jab kepikir kan embuyan ka wala lahum ma yashaun. Na tiga na siyak nak ilay tanu ko na rin ko naraka pagano. Na ilay nira. Chanelwa. Ito ni ngaran niya na naraka lava. Naraka lava emana niya na
petunagan sa tumbaga, gitu ibu. Tiunaga tumbaga. Nah, kaya bagi yang utama yawayagun na bubusin sa ulo utaw na matek na gulbusulaga sa ulo niya. Kayaw niya, tama sa sumulak opis mo. Sorong niya, tika na, da siyagi. Da siya. Saka da naman niya, tika da. Na, sanil tutanok man. Utama. Na, betulan sa utama na makarupata. O manimata guru na marupta lawas yan. Tika na do. Tika na sita naman niya kasair. Nagyan na nanara kasair na sa teka mayaway gamatokon sa dunia na ikatan wa dunia sa kayaw niya. Taini babaan ang gari. Aseksa di kegaga o mga tao abangalay kasalago Allah. Dahil Romayle, tika na nasita no sa nilpuraya. Nasakar. Ikapat kaklas yan naraka nasakar. Salakaw yung syakar. Nasakar. Nangaralan naraka. Syakar na kapag na di pangaran kasi yan ang ginawa ko yung ngaran Allah syakur. May na ay daw kau to aki susiringan ka. Kau to aki sutung diba? Nah disiran mga pagili. Masalakakum fi saqar. Ino kanu sanari maka tipu sana neraka sakar. Ino kanu sanari matagu nasumbag mga tao ko sakar. Qalu lam naku minal musallin. Kageges kami na di kami sampai ya. Walam naku nata'imul miskin. Nagus kami na di kami pumaganda sa mga miskin. Wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Nagus kami na di kami di mamamrak. Apa di mamamrak? Wa kunna nukadzibu biyaumiddin hatta atana al-yaqin. Kami na diam ipaparatian o buod na alungan nakapumagito. Tama sa miyatay kami na diam ito paparatian. Fama tanfa'uhum syafa'atu syafi'in. Na dikiran pangangayagun na susapatu penapat na. Dia nga na napat kaklas ya mga tao na disiran din kesapat. Api apa nang ka sa miya kapito makaduguto raw lama. Basta miyaga ka sa sambayang na diganin masapat. Basta maligit ka. Ami apa nutulay ikadua adindu kita nasapaat na sumangalili ito. Nagyap na maligtanan. Na maya mana niya natigo siringan kagare. Ino kami nga di pa kay ga kanao da kami do makapagabedas. Namiyam na sukasig ka. Jadi kan wari mama sasapap. Mana da kadopian kapunan sa kasig nagukalig ito. Napituro Allah salong na maori asayutawa ko na mabakhilu bi yawmal qiyamah. Gepusay yo tau sutamo kaya nipling tiada. Gina dari sirbuir ka, na tamang ko ibu na gepusay ka. O ya kala sirbuir ka na 2,000 kan litro na pusay na kana. Oto na ka. Gina ni kapasan niya. Allahu Akbar. Basta ikatlo na sumanga bukog na disiran dikta na sapa. Ekapat na sumanga to diran paparatian sualongan na more na da bagian diran na sapa. Nagi penanggilatan ubatan usimah bersana dan bagi enian asapat. Allahu Akbar. Antara yang kedua golau lah. Nakataya semua pasama. Ibu ko tahu so listanya. Again so ibuon ko katago ka sa dunia. Na ibu kayo wallah ko mga malaikat kakakaptan nila di mantun. Nataman sa kapatay ka nakakaptan nila naging listan. Baka makasalungan na mo rin ha, bitiray kan wag usuwala sa dan na banyo siripiti. Tiga dia kumataw magarap. Sisa dunia na ad na maranaw, magindanaw, ad na mga katerus yang beram-beram. Nasalungan na mo rin na close sulangan ubasa, langon basara. Tamang upo ka naraka na basara. Kaya no tanong piya kang bida-bida sa basa, kaya pada hikmaw na antano di makang bida-bida sa bangsa. Antano makasisibe. Nasisalungan na mo rin, na isay sa basa, lawan basara. Amay kapag isbistigar sa tao na dua ka klase abuntalya. Faman ladhina biyaddat wujuhum fa fi rahmatillah. Sadan sa makaputi so parasyan na tanda utos sa inikalimu Allah. Wa amman ladhina swaddat wujuhum akafartum ba'da imanikum. Sadan sa makaitam so parasyan na tanda utos sa daparatian ko Allah. Na adan adi pakapanawa tulad ni Allah miya panutul
Ay kala na malaikat nagiga pagultan na kira niya na 40 ragu day plalakaw. Natutulungan niya nandun ni katawagan sa mutuangaran ka nagketundukan niya sa mutuang trilyon na tao. Nagigira milay niya na may tami para sa hukuman nabibitan niya. Naitugian sa danga Allah na makatana sa mutuang lama-lama apagukasanon sa hukuman nataluan Allah. O dili. Ubay kasi. Uy gelak kaso matag mayor, matag presidente. Na ayapan su Allah. Adi kay gelak. Air ka miyadin. Air ka pagpakakan. Air ka pagpakainom. Laman taman na ini pangalimuyan ka. Na di nga din katusan. Ubas ka niya ni miyadin ka. Urayan ka pa kaubay ko. Pagising nga pa, napudang kaniyan hukuman. Allahu Akbar. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Hai manusia. Antone may kasundod ka sadang ka kasuaso atako kaddan ka maginawa. Adaw natone prason ka. Pero na tiga pinikam. Pero na tiga dia di mamasero. Jika kita sujud tamuka kalangon nanan napaled nanan masa sembeg. Darong nakasukada to akan. Adi malarkan wi kada to uzu Sulaiman. Aso Sulaiman lagi na tiru dunia na taman sa pre taman sa jin setan na kada datuan yan. Nabot biya katong juga dato yan. Di nga mapteroy so mga pangangay manakan. Mga talunakan. Ani malarkan wi talon ko Ibrahim. Auman din na korban na taluga to sa dinian kurban. Magato sa kambing, magato sa sapi, magato sa unta. Miyaban utul na sa kanya ni pinakamalai talon sa lupa Arabia. Allahu Akbar. Natulang po na iprason ka. Tiga so asinda ka. At na mga nabi wallah. Kadua ka klase sa mga nabi. Nabi adato at tatamukan. Nabi miskin. Kapara doon na mirason ka. Nandun ay may kasunod ka sa danga kasusuat ako kadnan ka maginawa. As kanyan, na inadang kanyan, na pisumudang kanya pipia. Pipia na nakiad na niya kasi ni Panginoon tulang kanya. Nah. Alam aja'al laka sam'an wa basaran wa malan wa walada. Baka po karason itiwal na bakos kadab gisa tangila, may pumamaginad ka. Baka kadab gisa mata, may pangilaylay ka. Baka kadab gisa puso, may pumimikiran ka. Laman o mga limo, pinggunan ka, napalerkad na nan, isumarya wallah. Allahu Rabbi, walillahil hamd. Again, ang mga urip na Allah, ay may panutul na adna tumitindag sa kapkukumaron. Na akala dusan yan, na minudusung yan, aonon yan sa din yan, kakna, aging utapakipupusero sa likod. وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. Sira na tiwala na kawidan nila sa mga dusairan ay babatuk ko mga likunira. Nayap na kawatan walungan sa ulo o mga tao na diyo kay sa kamilyas. Watubadalul ard ghayral ard. Sembian wala sulupa sa sala kawalupa nabalagi da lapotaya. Ang baloy no Allah Ta'ala sulupa sa kapuni ko kukuman na tegas na baloy apotaw na lumalangga sa waga. Nagyo tititingan ng mga to. Adate nilas. Nayobay sa ulo tao, so alungan sa diyan ka isa kapilyas. Dahil na tiyo Rasulullah mapagating ng mga tao, asad sa diyan ka, akala miya duser. Nagyo tipa kailay karo sa miya gating sa taman sa panintilan, taman sa loob, taman sa kasadan, taman sa lig. At nagato na ka din na di masilip suwating yan. Adi silap. Putaw. Allahu Akbar walillahil hamd. Gina. Ano na mga tawa pero nung kaansiran ng Allah. Ayun ang ladhina yakuluna rizki wa yakuduna ghair. Anda so pagkiniran so rizki akan napsimba siran sa salakawakan. Nailain siran ng Allah Ta'ala sa kaila din niya siran suman-sumanan. Nakititin ng siran na badan keroroso sapo ko para siran sa kapera. وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ. Sa mga tuwalungan na makasindita din sudarwa ka. Saya tama na din yan, di kapanin diti sa ginawa niyan.
At na ginawa ko na dakan nakikatumai. Dia na mankad na di katawan so asya to mga ulama. Kamankad na di katawan. So di ka pag-usaya si kuwagama. Naiman to na siksangos ka dun. Nasalungan ito ating wala na sa mga barat usap. Na kedas niran, subarukan niran, sadiran beragan yan na ginawa yan. Yang alimang anak ka. Allahu Akbar. Tanto masupi tagulaw la sa alungan na mauri. Amay ka dita no karilaan no Allah. Dita no pakataubat no Allah. Na dua tanong yan. Aumanis sate man na dusa. Napakaw takadaan ko naraka sa 40 ragun daw ka makasurga. Sa sate man no tuwa dusa. Pakaptulong pa so tao sa duwang bala talong pa. Apo tawa pelangga sa waga. Gitu may ton. Didi o takihan sa lagi duga pnidi tunag nagala. Gina na hadith na muttafaq. Mabagra na hadith. Apian utuli agin ya Nu'man ibn Bashir. Allahu Akbar. Orang yang ma'arif nu Allah. Nagito. Eriyan ko nu Allah ko mga malaikat tapagaliron so kitab yan. Agito so lilistahan ko amal ka. Na hindi wagro ka. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا. Sana saya may kawayan ko kitabiyan ko kindawag nun na kawanan na mapumagitong sa malbod na may tunan sa mga pamilya niya na mababaybayas ka niyan na batugan sa ulo na yan sa korona na pagkapuro pagkatasulawas yan sa 60 kahasta. Nasidaw so para siya sa langit sa kasidaw ulan. Kamulis ka din nato sa solo. Di niya ipagandisan ko mga lolotian, mga pagalan. Narilay ni wag yung kitabang. Na, bakwari, mino kagya, miyatay ako na mamaramaw sa akong jadi yung di ka pagabadas. Kung diyan ipagabugso, amal yang araw na pray. Da baro kandusa. Sibu sa dunia so kandusa. Da baro ka pagabug. Ada ka pagabug na sina di ka pa kay. وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ. Saja may kawayan ko kitab yan na diwag. Adinian kugagaw ba makawakawanan. Kapitong naging aliman yan na kawanan na ipagikat sa ligyan. Naging adiwang aliman yan na pumakatas so kanukon yan na buloy na putawag lang. Nandudu niya na likod yan na pagupak niya na siya pangambot suliman yan sa rarbiyan. Naroon yan mapakaliw. So kitab yan. Fasawfa yad'u thubura na sigurado na makaguraok sa kabinasaan. Makaguraok juta. Na may kamalimailan niya na tingnan ang tunad na yan listan. Damay ito, damay labong na matago. Kataon kasulangan o pinggal mo ka. Naadin pa na video niyan. Swalong ka na yung video. Taman ko kapsulit pa ka kung mga tanatanawa kagagawa. Kapsulak ka sa ako ta mga lilimut na nga ka baradusaan. Napkailay mo. Tingnan ito na pinggulaw lang ka sa kagawin. Na panutul no lupa. Yawma idin tuhaddithu akhbaraha. Sa mga tualungan na mamanutul so lupa ko tutulian. Ano yung pakapugma ka? Tingnan na Allah, saya miukit, saya dumia po, kataya sa siyong waniya. Nalawan o gawin iya, sumiyagad ka na, pumakaw maro. Aad na mga malaikaton. Gagawin idaw-daw. Asumiyagad ka na palit pa ka uma. Napag-ibatir ka mo takitab ka, nagkabatiran bibya. Na yung napagampaganay, ami susuraton, nabatiang aging kakitab ka, sa keso ko din, na ginawa nga pumagitong ka. Allahu Akbar, hindi nga di ka muntayan. Natingin na yung Allah na ko, magano mo ka? Akakunto mo na, buwal niya no to. Natigual na, mangangaw tayo na turukan. Nasod so mga anggaw ta ka mismo na ipangaptirun mo Allah. Hatta idha ma ja'u wa shahida alayhim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum. Pangaptirun mo Allah so tangilang ka na ito na ipiyamakinagyan. Napakarasuka pa. Kataya so ipiyamakinagyan. Naptiro so tangilang ka. Na maumapan so mata. Tingnan niya Allah, pure din na. Nagkakailang ro so lang na piyang ilayin ka. Na dua ka kelas yang rida nun. So meleng ang mapia, meleng ang marata. Bazina la'inin nazar na ako na pagampaganay di makasina ko lawas na mata. Wal julud. Taman kukubal ka napakaptiro ng Allah. Nagtiro sa kubal ka, ya Allah makro mabintang din. Ame kapitiro yan, natingin na.
Si Dani na makro magbintang doon sa dinian ka TikTok. Miyatay ka. Mga pati TikTok na. Tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Imbitira iya miyatiwal la sa mga limayra na saan sa miyakwaw lima ka. Saan sa miyapreya na haram. Saan sa miyatakuniya nagturuniya. Wa tashhadu arjuluhum. Nagubsok si sa mga airan. Saan sa liyala kawan ka nagturuniya. Ano man yung kapapalagwin ka lagi daya. Apakapteron sa mga anggota ka na dingam di kamuntayan sulangon na miyang gulaw-lang ka. Praso na ka. Yalla dang sa kamanda ko makatubat kami taman ako kung tamo ka. Tigwala. Wani yung mga malaikat ko nara ka tamo kyan. Yawma yuhma alaya fi nari jahannam fatukwa biha jibahum. Nami yung masutamo kyan. Akin mo ako nara ka dyan na magyutuso. Mga pera kyan ang gusto mga bulawan yan, mga demon yan na biyalo ya pirinsa. Naipirinsa ko binangyan. Pirinsa na parasya. Pirinsa na sanguran yan, talikudan yan. Hada makanas to. Geso piyan mo kay prason ka. Danga masibas wala apo na sa atamok ka. Dan nagirason ka. Allahu Akbar. Nagyanan mga urip ni Allah. Idataro sampan makauma. 100% pagkamakasal. Inna wa'adallahi haq. Mata na sudian iwala na din na palpakyan. Dan na dipekto niyan. At nariman to. May akaranid na kang doon Allah Ta'ala sa dunia. Marani. At terogor ka na nabar ka ng pangasa. Sumaga to sa ini surat sa Nihayatul Alam. Kitab. At piyangan mayroon sa mga papata, kutos, kukya pakarani upang kita. Na ayab walang baon na sa 10 tema. At tigam sa bahal mo. So mga papata, kukya pa nga mabangkit na iman to na ayab pinayang tanong na lumapot so sa timanon, nagyan na sa timanon na tunog-tunog na. Anto na may panutul. Talaasyam so may magribiha. Subang swalongan sa sedepan. Na subang swalongan sa sedepan na yakatirap subangyan naman mapita na sarago. Na andan ikasbang walongan sa sedepan na deteriman wallahu ta'ala taubat. Na tubat ka. Atawan ay pitero nabi. Esato sa kapangalan yung bangkit na pangarip surat. Ibat kayo man ito nabi karip surat. Isa ang yung nabi na tingin na sibuk kaya pangalan yung bangkit na pangarip sudanin dugo. Pangarip sulinog. Palan namin gumaw. Anto na yung rasa kaptubat pa. Mina sa sumanga tao. Gadaan sa kapni. Susabag isi kapniran. Ay pulintaw mga kawasa na sumanga pobre. Pagkatamok na pagkapobre sa pobre. Mantod na yan. Lawan o mga papata na miyakay takit ka doon sa kadaan sa babaya so mga tao sa kapaganaderang kuagama na mataglapan na paganaderang suagama na ada iinam nirano na kakwayaran mo na sukay pure Allahu Akbar. So nga ko mga madrasa kada madaklam yan daw na ustad na siga so mo iswela na aro sila mitatabutud aro sila di pamangdo. Dahil sa mga madrasa aron so, mala di pamangdoan so agama. Niya nga daw. Kaya na naging mga urip no Allah, kapakapugin ng gata no. Ay man to, nami signal din. O pa makakatrak, nami signal na imate so track ka. Kailangan na makatubin ka. Dahil man to, nami signal na gaya nga dunia, nga to na ipitero mga scientist ka. At takan nyo so, may halo yung mga scientist, 50 kon 2050, na miyaloy sa niyo sa kumanan aragat sa nam kapya. Nagyanan na kanabanan piya katakatakaw ba tigay nugan to ka mga scientist miyaloy sa Quran wa idal biharu fujirat seko kagano bakit na palapay ragat. Naupo na matoman na 2050 na kumanan aragat sa na makapya. Miyapay na. Allahu Akbar. Gina, mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala. Tunap ni Pitero Nabi, sa ikaw kagano bangkit, na duhurol fitan. Kapayag sa mga pitna. Tigo nabi, tigo mga saba, anda pulpun, tira na, sino pulpun sa lupa hijos? Tisama ka, sa Madina, malalago sa Yaman, taman roon sa lupa, sa, ato lang sikap kilengo ni Manto. Pigilan ka, Manto, agi ang madadato sa, gina na prinsi Manto sa Saudi, enopenan niyan so ka, kapunsyerta, si sa Saudi Arabia.
Allahu Akbar sa jida na kaya kunjirtan. Dindadakpan sa mga ulama pagkatong uparinta. Ano na bisipniyo na ka? Man to na oping pa na sumabay at in-driver. Miya payag ka pasahero niya na mama. Miya kadakliman to. Apit na miya na mismo si sa lupa Arabia. Natunay no nipit na sa Yaman. Amile nga Arab to Arab na ditimba ka. Saudi di sila ditimba ka ug Iran. Anto na pit na sa Sam. Anto na bisiingin sa Sam. Na aya ingin sa Sam na Syria, Jordan, Lebanon, Palestine. Emiling ako na Syria. Iling ako na Palestine. Di na malapit na. Ato na si Puneyo nakapit na pagmin na. Allahu Akbar walillahil hamd. Tubat tanong ko Allah. Kaya man to na, magang tanong din. Bape pa, di ka rawatan so bangkit, hugid na sumalakal maut na siya na pag-itangan yan. Kung mako na surungan yan, makapitungan yan, mabisita ko mabubas sa alungan. Tigilin yan pire lambo a signal ka. Nandan ikaw mo signal ka na tine. Wallahi, la asta'dhinu ala ahadin bidukhulin min al-muluki wal jababira. Ba't ka diya kan din pagudasan. So mga tigas na gusto mga dato sa kasuldiyong ng mga walera. Banga kukuling. Nagyan na mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala. Man to na dita no magito. Kaya niya kata sa rin ni Panuna. Dahil niya welas ni Bi mana niya na kinsi. Na mana niya na api ake ito na iyan si Bipa usiat. Teni mutimu. Udiga bu wasiat ya ginawa. Dah kaya bar ka mga wasiat. Bapi asin dari si Bibas. Lango na mukti na mutun siya. Udiga bu wasiat ya ginawa. Ada bar ka mga wasiat. Kapituro danan wallah. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mata naswalla na dinian pagalinan so betadu pagtao tama sa disiran magalin ko betadira. Oh, di sembe ang ating dami bota ko sa hapis. Ano ba sigurado ang utop na hapis ay ni bota ka na pagka surga penuto. Baka pansigurado pagka surga penuto. Allahu Akbar. Di mamrak ketika na kesapat ako buata ka na alin. Mismo so Ibrahim alaihissalam. Nadanian masapaat siyama yan mismo. Ini pamanin niya bin waghfir li abi innahu kana min ad-dallin ya Allah nilai ka siya mga mata na mituri David. Na yabo ini sebagun wallah. Yauma la yanfa'u malu wala banun. Di pa kang gaya guna sa along na mori so tamo na gusto mo rin ataw. Di saan pa kang gaya guna. Lagyan mga orip no Allah, udah ko kaya miya pasad ka. Di ka di siya nasa taon na sana ka sa ginawa. At na panaman-namarin ka, nakapatagon, nakapatay, napakataubat nga po. Yan na nakapakataubatanan, na dua, buntal o miyatay. Ano yung orkan, ito na ibusat, buntal o rinila, ano Allah, gira miyatay. Gira aso miyatay. Na gira prebuun, na kailay nga, gimuta para siya na lagi sa salapan na binani. Na may kapagawin din na magkup sulawasyan. Eno to magkup sulawasyan, malamak sulawasyan, ami ada sudusan yan, ami papanan kulawasyan. Agena ni tigwal alladhi ang kadadahra. So kung sudusaw tao na imbatog sa likod yan yan. Nagira ami atay so tawarin nila ano Allah na kada sudusan yan, na apeso mga malaikat na pagawin ko bangay niya. Na basta matay so tao, api pagtipan na di pa nakibayaw. Karena sa sudusan yan na dan yan may pagawa. Ati ko Allah wahum yahmiluna awzarahum ala dhuhuri. Sira na kawidan niran sa mga dusera na ibabatog kumalibo nila. Na ino nga panmayla, agyan mo tayo palabon. Adibok na sulawas yan. Daun mada sudusan yan. Di nga praso na netiga, agyan tomiapi ko lupa. Bapiapan tomiapi ko lupa. Na basta mu'min na porbadud na na makap sulawas yan. Na basta mapanad sulawas yan. Porbadud na. Dan yan may pagawa sudusan yan. Allahu Akbar wa lillahil hamd. Nagyanan mga urip ko Allah, kailangan na mamanggitan sa relasyon ko Allah, tubatan ko Allah. Ada tano pan katali mo maya kapatay. So tamo kagusto ka dito na mataganan para hisan ko kawibuyog sa dunia. Nakatatan so ko ba? Puniyong kanya. Na oras na galutan na isulok ka sa kota di dalmiya. Dapat gawin. Malimutan. Ayap na pitaro na binatingin yusallatu alay tis'atun wa tis'una thinina. O mata isang tawa baradusa na numaw kukuban yan so siya pulo usiyo ni paya kadaklian o manisati man na nipay na pito tima na ulo niya
Nah kala bisa niyan, na kaduda ini yang sudunya na den na salad buara na mau ya kuliah lupa cakala bisa niyan. Nah kira na da mabtaru nabi kapamra. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Da mabtaru nabi pun sabaya ginawan niyan. Enon tada ipigilah mo Allah sudin yan teron siya na suratun Najm. Api teruanan Allah ini bagrian ko betado Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagena nagi mga urip no Allah dia di ka penggunaan sotamo o masa kapatan ka. Wala mo na may dia simbeng nanti kapasisan ka ko niyo dagi di ka makapugil. Basta mata yung tao de sambeng na kapasisan ko. Oh. Agena. Ipagod niya po bagitong na sambay na teruak mano wala tingin na dia, hindi ka na benar. Kapasisan ka na pirang pero. O pa makagawa kasisan ka, o gagawa kapagamal sa mapya. Di na rin makanara kasi Marcos. Kasi Marcos na benar di psubiyan na dua mas kita yang mulai niya. Guldin mos, abu blomos. Na o pa makagawa, iman to na tumitin ka guldin mos, tumitin ka blomos. Nami apa lutul lang boleh ka sama sekitar. Na umani makasumbaya mo, umani maka kadinon aswaswat yang wala na mula sa kaon. Nanti pa man nami agutu si Marcos. Kami boleh sa dua mas kita. Dalilanan sa aya card katsisan so pera. Na gundi matero adna pera kasabang ko idapi ko brano. Na aya card na sambaya. Na bapya sasala di pera ka na puna nakar dengan sancang nakar aluminium. Na bapya man million. Kag bilyon pa na pera ka kami di deposito ka pa mga bulaw na mga demo. Na amay kay sancang account. Na kanaba karda gitigi kubra ko kaya ni sugar ka nakawan. Mana niya na kanabay kubra na mata kan iba niyan pamuta kasuang ka. Yan ang mga urip no Allah. Mana niya no mani sartano na tumayan lagi no. Ay tigo na bin al-qais mandana nafsa wa amila lima ba'da al-maut. Ay tawa bright na din yan pagitong na ginawa niyan na minggal bak sa amal yan na para loto yang mukaputay niya. Na ayat tawa bulok nagi mo takataw ni anda na pelibat sa umur yan kauman din gawin na pelibat sa dunia ugay na may kalalakap ni iman inam tiga na yun kaging nagkutungan na pilakop man at hindi kataw na pag-graduate ka na nadagad na pasay ka pa diploma nga si Allah. Nasallallahu ta'ala alladhina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika humul albab. Maurip no Allah, di tanong di pamapa, di tanong maririlain. So di kapagkatanong to, kung kababaloy tapano siya na mapaniurang nanan, ay mana niya nanay, no kabatanong di pilan, di tanong bumakatutuna siya kung mga kalilimunong Islam, na bukan nagawa ko niya so na mga radyo niya, na bukan nagawa ko niya po sa nga saksi, frekuensi, po sa nga ahlus sunnah wal jamaah. Balas ang kanwa Allah, ito na yung program tanong. Sunod siya. Brutal. Nah, memangit anu si Allah, dia kaya kakatano ba Naira pero Allah Ta'ala subalas agi kaya kaya timutalusi. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum amin rabbil alamin. Allahumma lakal hamdu kulluhu wa lakal syukru kulluhu wa ilayka yurja'ul amru kulluhu علانيته وسره وأنت على كل شيء قدير. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا وأكرم نزلها ووسع مدخلها. اللهم أعذنا من عذاب القبر ومن عذاب جهنم. اللهم ادخلها الجنة يا أرحم الراحمين. اغفر لآبائنا وأمهاتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا رب العالمين. يا الله نقولنا بك يا الله إليك سلام وما دوسami ti baba amin ang usuda meron ti baba ya Allah. Da pemangnya nami arwar ka na buda pagapasa nami arwar ka na pakapasa kami kaya Allah. Relay ka so dusaw duwang bala mga luksami. Ini karasay kamiran na di misiran kabalasan kung ani nakiaro masirar kami. Ya Allah na pong dinamir kagi nga isar kami ulit pagkasisigi ko di dalam makuburian.
Pakabilangan kasukuban yan, nagusindawin kasukuban yan. Relay kasulang wadusan yan ya Allah. Rampay na kaon sa mga pipian di manggalop ko mga murya taon yan. Nagpaking guna yung kau naging gaya dua aming manto ya arhamar rahimin. Ya Allah, natimo-timo kami kaku surga ka. Nagupakalidas sa kami kakurarangit ka, nagususiksa ka ya Allah. Ya Allah, ya arhamar rahimin, na siapa ka sa mga murya taon. Wala yung kasira na pala yung mga pipian. Nagbubali ang kasuki bubadan kami apalyan mga pipiya, mga mukmin o mga mukminat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar wa adkhilna al jannata wa ajirna minan nar wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.